Hello guys, nagpa-aminize Miss Bata. Nag-aminize Miss Bata guys. Sa sentro, namin sa sentro Kaya ka. tawag ba rin siyang nani, sunod si ate. Okay. Ah. Isa man na siya, number 13. Ano, si Inday Paul, on Inday Mimench. Di, ayo 32. Tira ba 32? Kaya nilargo mo ni siya dito. 33. Wala, 34, 35. Sa nga district ma'am? 4. Ilang mo ante? 36.7. Riday. 15.5. Kinati. Sige din. Ihatag to yung papel. Para mabutang ihatag na yung pagkaganan ng kadiha. Asa yahan? Nag-aminize Miss Bibi guys. Ako, itong ihatod. Inuhat-uhat na katong baga. Wala mo siya namuwak. Wala man ito namuwak. Kanite, 15.8. Natawar na 14. Asa man tagiya ni? Kisay tag-iya, ani. Ako. Wati kay kopi, wati chupo sa ko. Kasi tagiya ni imo ni ma'am. Sila ba imo na ma'am? Ari din, sige balik. Sabi na lang natin. Kadlok-kadlok. Kung saan mo taon ka, oy? Sanchez Paul, ang bata. Ayun ka doon. Ibati ko din lang, walay bata nga namatay nga niloob. Ang mama kulong, anak, yun ang namatay. Ikali, siya pag dito na ko, minjik mo lang, hadlok ko. Wali, ang bata. Sila. 5-6. Timbang Bibi, timbang. Na, Inday. Hadlok mo ko eh. Abo, sa lingi. Sukod siya, sukod. Ah. Saan mo ko? Muna ipabasa nila. No? Usa ka ba ng Pwede? Okay na ma'am. Salit na ko bimuras ato ma'am.